suman among bilawan ng ilahang suman nga nakalagit diri. Kuno, tanaw na to. O vlog ni Fabian. Ha? Tabok meron ko daghan pa magkuan. Kita patakag tabok. Ata karon diri sa Larin ni Samis Occidental na home of the suman. So naanis na baligya karon sa klaseng flavor sa suman. Bani bilawan. Pintar guys. Dahil suman nga naipin niya. Masa ba na? Calamansi juice. Fresh. Ano na ito? Cucumber. Ilawan ya, Kak? Cari break. Empanada guys. Empanada oh. Ano po? Yan nag-isi. Teka, pagkandaan. Wala. Hindi ka balo. Ha? Dan, butang nga ba, ma'am? Uy! Ay! Pakabalo mo. Kaya guys, oh. Hangin kayo, oh. So, karon guys, atong tilawan ng ilahang muron o pasado pa diyan. Muron gid siya. Okay. Bitaw guys. Lami lang muron. Mura siya. Mura siya muron nga basta muron. Dito sa tamis pa angay ni sa mga kwanto mga parang bawal sa mga tamis na kuan kayo fresh mga calamansi juice aslum calamansi juice guys. Lami isa pero aslom. O ilahang empanada nga chicken o with vegetables. Ginagawa kayo sausawan or ketchup. Empanada biya po siya. Muna siya kalaman sa sopaw nga dili asado, dili kuwan po. Lami kayo. May ubang empanada nga may ubang empanada nga gitipid man ang kalaman kaya sa ng carrot kanan tibuok empanada na ay palaman di ikuan nga ubang empanada isa ka kutsara ang palaman kani solid diha pila ni 12 tag 12 ra guys here sa Clarin tol. A few moments later. Ha? Dili tamis no? Balin tawag, right? Dili, Muron. Dili siya parehas anang uban na kuan. Hindi siya pagka kuan. Pilit. Nino siyang pagkapilitan, dili mo pilit. Mas namin siya ikuan yung si Kwate. Oo.
Nasa si Kwati guys, pero dili take out, was like take out dine in ra. Abi man namog mag-take out mi. Mo nang wa mini order og si Kwati. Nya gi-dine in naman kay para matilawan dayon. Gigutom mi kay shout out dia sa kuan guys oh. DFA Clarin. Smooth ra kaya ang transaction nila. Dali ra kayo. Nipis ka kaayo sa og mga kuan. Ang uban ani baga kani. Nya puno pag yung kayo no. Kuno kayo ang uban, ang kining kuan nila mao baga dili crispy ang crust. Ano? Ano? Wow. Klaro kaya ang carrots, ang itlog, ang manok. Kumo kayo ba nga makuan gid mo ang palaman di na uban nga baga ra ang iyang ano. Iyang ani, iyang sa tawag anak pan, iyang kuan. Ang iyang nipis ra og. Nipis ra dapat yung siya ilagay sa kuan. Inanan na siya kanipis guys, ang uban baga pero kini ilaha. Mo gituyo nila og kanipis para mo crispy ini kuan. Approve. Kana daw tilaway ko nang ilahang kuan. Ilahang saan cucumber lemonade. Cucumber lemonade. O cucumber bagyot. Mas nalasahan ako ang lemon. Actually, isa ko na lemon. Okay, cucumber lemonade man. Ang cucumber wala or gamay ra. Na gyapon. Makuha na nimo ang kuan sa kuang cucumber, pero mas makuha na ko ang Lemon. lasa sa lemon. Approve Japon. Yeah. Balance siya. Then ang iyang sweetness okay ra sad. Dili siya tamis. Pwede ni sa mga taong kuan kanang dili kinahanglan mo inom og mga tamis. Oh. Pwede na siya.